Hindi a todos, katauhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Sa ngalan sa atong talahuron nga Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Humuadidi, ug sa kahugpungan sa tibuok kaparian dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis, kini nausab si Reverend Father Eman Pudyutan ang maghatod kaninyo sa atong mga pagpamalandong bahin sa Ebanghelyo karong adlaw. Mga igsoon ko na ni Kristo, adlaw karon nga Biyernes, Enero 23, 2026. Ug nining adlaw nga Biyernes, ako gayud nga pagtimbaya sa tanan nga naminaw karon, nga naminaw diha sa FB Live ug naglantaw sa FB Live sa FB page sa DXDD. Sila usab nga naka-tune in sa tuang mga radio station, sa tuang mga frequency sa AM 657 ug sa tuang FM 100.7. Labi na sila karon nga nag-andam sa ilang pamahaw, silang nanilhig baka sa ilang panimalay o silang tugkaran nga naminaw niini bayong adlaw kaninyo. Ako di usab nga pagtimbaya sa tanan nato nga mga kanabitawng driver bitaw sa mga rescue bitaw nato, no, sa tanan nga mga driver sa mga rescue. Salamat kayo, no, kay ako gayud nga nakita og nasinati ang ila bitawng gitawag nato og commitment ba nga every time nga naay mangayo kanila sa ila ang serbisyo nga naay lakwon moadto baka sa mga ubang lugar or naay mga official nga malakaw, kani gid ato ang mga driver sa mga rescue nato, no, mga rescue vehicles ba nato sa matag barangay, ana gayud sila kanunay, andam gayud sila nga mo say yes sa mga imbitasyon nga padrivon sila sa mga rescue ang vehicles. Busa salamat kayo ilabi na gayud sa tanan nga mga driver sa rescue vehicles nga sakop dinhi sa lungsod sa Bonifacio. Dining adlaw po nga Biyernes mga igsuon, Enero 23, ako di ay nga belated birthday greetings ngadto kang Reverendo Padre Juniber Ondo Roma. Siya nagasaulog sa iyang ika-41 nga tuig, no, sa kasumaran sa adlaw natawhan kagahapong adlaw, Enero 22. Busa kang Father Ondo, belated happy birthday kanimo. Hinaot nga hatagan ka sa Dios sa kapiskay sa panglawas ug sa katinaw sa panghunahuna aron ikaw makapadayon sa pagpangalagad sa katawhan ilabi na diha sa parokya ni Senyora San Jose diha sa lungsod sa Sinakaban. Again, Father Ondo, belated happy birthday kanimo. Mga igsuon, dining adlaw nga Biyernes, Enero 23, 2026, arita sa tuang Ebanghelyo. Natong pagakutluon sumala sa Ebanghelyo ni San Marcos. Himayaon ikaw o Ginoo. Unya, mitungas si Jesus sa bungtod ug gitawag niya ang mga tawo nga buot niyang pilion. Nanuol sila kaniya ug nagpili siyag napulog duha ka iyang gitawag og mga apostoles. Miingon siya kanila, gipili ko kamo aron makig-uban kanako. Ipadala ko kamo aron pagwali ug makabaton kamo gahom sa pag-abog sa mga yawa. Mao kini ang napulog duha nga iyang gipili, si Simon giinganlan ni Jesus ug Pedro, si Santiago ug si Juan, mga anak ni Zebedeo. Ginganlan sila ni Jesus ug Boanerges, nga sa ato pa mga anak sa dalugdog. Si Andres, si Felipe, si Bartolome, si Mateo, si Tomas, si Santiago nga anak ni Alfeo, si Tadeo, si Simon nga patriota ug si Judas Iscariote nga nagbudhi kaniya. Ngigsuon ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Ngigsuon nga atong Ebanghelyo dining adlaw nga Biyernes, Enero 23, 2026, atong gikutlo sumala sa Ebanghelyo ni San Marcos, unya kapitulo 3, unya tudling 13 hangtod sa 19. Din anaay duha ka atong matawag og kwadro sa anibetaw ang atong Ebanghelyo. Una, mao nga si Jesus iyang gitawag, no, sa mga tinun-an ni Jesus tungod kay naa naman siya daghan nga mga tinun-an. And so from his disciples he chose 12 nga iya ang gitawag og apostoles. Unya ang purpose nga nung nagpili siya og 12 ka buok nga gikan sa iyang mga tinun-an nga gitawag niya apostoles is
being provided no dinhi sa tuang ebanghelyo. Una, sila gipili ni Hesus aron nga makig-uban kaniya. Ikaduha, aron sila ipadala nga magwali. Nya ikatulo, makabaton sila og gahom sa pag-abog sa mga yawa. Mao na ang unang kwadro, the scenario which tells us that Jesus chose 12 from His disciples. Nya these 12 are given tasks or ang purpose nga nung gipili sila ni Hesus kay una makig-uban sila kang Hesus, unya sila nga nakig-uban kang Hesus ipadala sila didto sa pagwali nya makabaton sila og gahom pag-abog sa mga yawa. Unya ang next nga kwadro niining or ang next nga bintana mao ang kinsa katong mga 12 nga gipili ni Hesus. Gi-provide dinhi kinsa katong mga 12 apostles that were being chosen by Christ Himself. Ug nining atong ebanghelyo mga igsuon nga atong gikutlo sumala sa ebanghelyo ni San Mateo kapitulo 3, 13 ug 19, unsa man ang mga pagtulun-an nga atong makutlo nini. Una mga igsuon mao gyud kini nga ang mga gipili sa Dios, ang una gayong tahas sa mga gipili sa Dios mao gayud ang pakig-uban kaniya. Klaro kayo og tataw sa atong ebanghelyo nga ang 12 ka mga apostoles nga gipili ni Hesus gikan sa iyang mga tinunan, ang una nilang buhaton before sila ipadala sa misyon mao gayud ang pakig-uban sa atong Ginoo, to be with Jesus first. Mao kini ang kaning punto kanato mga igsuon nga sa matag buhaton nato sa atong kinabuhi kinahanglan kita nga makig-uban ni Kristo. Sa matag plano nato sa atong kinabuhi before nato kini siyang planuhon or before nato ni siyang i-execute, kinahanglan gyud nga makig-uban kita sa Ginoo. Sa tuang mga pagbuhat sa tuang mga tahas nato isip ng alagad, member sa parish mission team, miyembro sa mga organisasyon isip katekista, miyembro ba ka sa pagkalay-ko ministro, tanan nga mga organisasyon sa atong simbahan, before natay buhaton, ang una ginato nga pagahimuon mao gayud ang pakig-uban nato sa Ginoo. Asa man ta makig-uban sa Dios? Diha gayud sa pag-ampo ug sa pagsimba sa Dios diha sa santos nga misa. Kay kung kita taman lang ta sa pagbuhat sa misyon nga wala tay pag-ampo o nya wala tay pakig-uban sa Ginoo, then dili kita matawag nga mga pinili sa Dios. Kay remember sa ebanghelyo, ang 12 gipili sa Ginoo, purpose first is to be with Him. Makig-uban gayud sa Dios. Kay diha sa atong pakig-uban sa Ginoo, kita makakuha og kusog. Sa atong pakig-uban sa Ginoo, ma-align ba ang atong panghuna-una nga mao ni ang atong buhaton. Kay sanglit kita gipili o gipadala, in other words, ang atong pagabuhaton mao gayud ang intensyon, mao gayud ang purpose sa tawo nga nagpadala kanato. Para naguna, for example, ang usa ka anak suguon sa iyang mama nga magpalit didto og asin bakaha or papaliton didto og kaning lamas kay magtula sila kay panihapon man. So ang maong bata nga gisugo, kung moadto siya sa tindahan, ang iyang paliton katong gisugo. Dili kay mo palit siya lain. Kay gipadala man siya. Gipili siya nga siya mo'y mopalit nini, gipadala siya unya ay mga instruction. So in other words, kung dili kita makig-uban sa Ginoo una diha sa pag-ampo ug diha sa pagsimba, dili nato ma-fulfill unsa ipabuhat sa Dios dinhi kanato. So mo kini ang hagit kanato mga igsuon. Kita nga gipili sa pagpangalagad, first ginatong buhaton, makig-uban gyud sa Ginoo diha sa pag-ampo ug diha sa pagsimba. No wonder why kining atong mga santos ba mo gini ang ilang ginabuhat yun. For example no, ato ang known nga kanang santos no, si San Isidro Labrador, uban siyang asawa nga si Santa Maria de la Cabeza. Giklaro gayud silang kinabuhi nga before sila moadto sa uma, ang ila giunang buhaton magampo gayud sila, makig-uban sila una sa Ginoo. And because of that, blessings overflowed diha sa ilaang kinabuhi. Si San Vicente Ferrer usab, before siya magbuhat siyang misyon isip pari nga Dominikano, magampo man siya. Unya after po niya nga mabuhat niini, magampo gayud siya. Mao bitaw nga nakaingon siya nga if we do something,
do not think of ourselves but we think of God. Tungod kay sa atong pakikuban una sa Ginoo, ato mang mabuhat ang misyon nga gisangon sa Dios dinhi sa atong kinabuhi. Peligro kayo mga igsuon kung dili kita makikuban sa Ginoo. Ilabi na diha sa itong pagbuhat sa misyon. Kay nga atong isang yaw, dili naman ang kabubuton sa Dios. Ang atong isang yaw, dili naman si Kristo. Kung kita dili makikuban sa Ginoo, ang atong isang yaw, ato namang kaugalingon. Mauna nga magbuhat na tawag mga fans club nga instead of drawing them closer to God, we draw them closer to ourselves. Ug mo kini ang kanibitaw nangahitabo bitaw sa uban nga mga lugar nga kung mabalhin na gani, for example kung mabalhin na gani ang padrikura sa lain nga parokya, katong mga manimbahay sa una, di na po mo simba. Tungod kay wala man sila nasuod sa Ginoo, nasuod man sila sa, maayo man nga makigsuod, no? Pero ang first itong baton is that ato gid silang dalon padulong sa Ginoo. Mao ang nahiuban nga bisan og naglisod na in town sa pagpangalagad, dili gayud sila kanabang the humility to step down. Nga kanabetong kanang asakto na to akong pagpangalagad, ang uban na pod. Tungod kay alang kanila, murabag kanabetong kung naa sila sa pagpangalagad, murag daghan ang mga tao nga mo appreciate nila. Ang goal sa pagpangalagad is not to be appreciated. Ang goal sa pagpangalagad mao gayud nga ang tanan masuod gayud sa Ginoo. Kini atong mabuhat kung kita una suod sa Dios. Murang nindot kayo ang pag-arrange ba sa mga detalye sa tuwang ebanghelyo mga igsuon nga unang buhaton makigsuod gayud sa Ginoo. And so, kini atong pamalandungan, are we close to Jesus? Closer ba ta sa Ginoo? Duol ba ta sa Ginoo? Magampo ba ta sige? Before ta matulog, magampo ba ta? Inig kamata po nato sa buntag, magampo ba ta? Before ta musakay sa bus, magampo ba ta? Or samtang nagbiyahe ang bus, magampo ba ta? Before ta manghaon, magampo ba ang banay? Maghiusa ba ang banay? Basin biya nga inig pangaon, ijahay na lang og hawid sa cellphone. Basin biya nga inig kaon bitaw, imbis nga naunta ang prayer, wala na noon, dili na magampo. Diritson og habhab, ay peligro kayo. Kay kung matukan, ay impas. Pero ang akong punto is, kanahon ta mangigsuon. Makigsuod kita una sa Ginoo. Aron nga kini atong gibuhat nga pagpangalagad, panalanginan kayo sa Dios. Because from the first place, dili man ni atua, iya man ni sa Dios. And so, it is essential to be close with Jesus first, to Jesus first, in order for us to be able to perform, to execute, or to preach the good news about Christ Himself. Muna ang unang punto mga igsuon, makigsuod kita una sa Dios, kay kini iya man, ilab na diha sa tuang pagpangalagad. Ikaduha mga igsuon, diri sa tuang ebanghelyo, nga gimension gayud ang ngalan sa 12 apostles. Unya, ang uban kay gihatagan og description ba? For example, si Santiago ug si Juan, nga mga anak ni Zebedeo, nga gitawag pud sila og Boanerges, nga sato pa mga anak sa dalugdog, kay hot-tempered man ni sila nga mga tawo. Kana bang dili po dingon nga gamay rag pasensya, pero kanang hot-tempered ito nga dali ra, dili yung nga dali kay, pero i-compare sa uban nga mga apostoles, mas paspas sila maulit. So naay mga description. Another one mga igsoon kay kaning inagitawag nga si Simon. Dili si Simon Pedro, apan si Simon nga usa ka patriota, usa ka zealot nga nakig-away in behalf sa or for the love of the country. Tungod kay sa ilang panahon, they were kanang under the Roman Empire man. So sila nga mga patriota, mga zealot, nakigbugno sila batok sa mga Romano. Naapagilain nga gihatagan og kanibitawng description si Judas Iscariote nga ang gingon dinhi nga nagbudhi kaniya. Kini nga mga description mga igsuon sa atong ebanghelyo karon, nagpunting kanato ba nga kini dayang pagpangalagad, no? Wala nagpasabot nga kita gipili sa pagpangalagad tungod kay perpekto ta nga mga tawo. Sa 12 apostles we have seen nga naagid sila mga apan sa kinabuhi.
Una siguro kani ang number one, si Judas Iscariote, nagbudi kang Hesus. Si Simon, nga usa ka patriota. Mga hot-tempered nga si James ug si John. Si Pedro nga gilimod si Jesus. Si Mateo nga tax collector. Ug uban pa mga ison, si Felipe nga wala ming tuo dayon nga si Jesus mao ang anak sa Dios, nga si Jesus mao ang Mesiyas. So kini nagpakita kanato nga ang mga nangalagad o kita nga nangalagad, it doesn't mean nga we are called by God because we are perfect or because we are qualified. Ang challenge nini is that we are called by God not because we are qualified, but we are called by God because God sees in us something nga kita maka-cooperate diha sa iya ang plano sa pag-preach sa maayong balita ngadto sa tanan. Ang tungod kay kita gitawag man kita sa Ginoo, ang so importante kayo nga atong batunan nga makigsuod gayud kita kaniya, because when God calls us, He will also sustains us. And God will sustain us if we are close to Him. If we are kanang mas kung i-sustain kita sa Ginoo kung kita suod sa Ginoo. Again, I would like to repeat nga kita gitawag sa pagpangalagad not because we are perfect. Wala man gyud kay maski sa mga 12 ka mga apostoles nga handpicked by Jesus himself, si Kristo mismo ang nagpili, wala gay perpekto kanila. Pero tungod kay gitawag mas sa Ginoo, and then God sustains them. Kana ato hinumduman diba na sa ngalagad, especially sa panahon nga kita magluya, sa panahon nga kita kapuyon, sa panahon nga kita i-criticize sa mga tawo, sa panahon nga kita batikuson sa mga tawo, sa panahon nga kita butang-butangan og istorya, sa panahon nga kita kanabitawng himuan og isyu nga dili tinuod, sa panahon nga kita biyaan sa atong katawhan. Remember, since we are called by God, and so God will sustain us. God will not abandon us because God does not call perfect persons. He calls the imperfect ones in order to sustain them as they continue preaching the Word of God. So kana ato hinumduman mga igsuon, duha ka puntos akong gipaambit kaninyo. Una nga kinahanglan una nga kita makigsuod kang Hesus before ta mobuhat sa misyon. Kay peligro kayo kung kita nagbuhat diretso og misyon without praying, without going to the mass. Kung wala kita pag-ampog, wala kita pagsimba, peligro kayo ang atong pagpangalagad. Kay basing biya ang atong gisangyaw, dili na ang Ginoo ang ato anang kaugalingon. Busa makigsuod kita una sa Ginoo diha sa pag-ampo ug diha sa pagpangalagad. Ikaduha nga punto nga akong ipaambit, mao gayud nga ang tawag sa Ginoo sa pagpangalagad walay gitawag nga perpekto. Ang gitawag sa Ginoo mga tawong imperpekto, apan nakita sa Dios nga kini mga imperpekto nga mga tawo andam nga mo-cooperate ngadto kaniya. And so sa panahon sa kaluya, kaguol, kasakit, kapildihan, o unsa pa man nga kanabitang sitwasyon nga anaa kita sa dili maayo nga kahimtang, let us not forget that since we are called by God, and so God will sustain us. Ngigsuon, dinhin nila kukutob sa akong pamalandong. Ang maayong balita nga ang pulong sa Ginoo nga mao si Jesus, angay ginatong paminawon, pamalandungan ug paningkamutan nga puy-an diya sa atong kinabuhi. Kay bulahan kayo ang tawo nga naningkamot nga magpuyo sa mga pulong ni Jesus. Sama siya sa kahoy, nga gitanom daplin sa sapa kan sandahon dili gayud malaya. Tiempo sa timbunga siya mohatag og mamaayo ug daghang mga bunga. Amen. Ngigsuot ug man usab nga kita magkauban diri sa ato ang kanibitang pagpamalandong sa ebanghelyo matag adlaw. Uban sa pangiliya sa itong mahal nga patron, sa itong mahal nga inahan nga gisangpit nato mga misamisn nga beren sa kuta, ang Dios unta magapanalangin kaninyo kanunay sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mayong adlaw, mag-amping ug que Dios les siempre bendiga.